Hello guys, maing hapon. Atas kusina karon guys kay nagluto ko sa BH ni Didoy. Ato si Didoy dito sa birthday ni Kukoy, sila ni Papa, Lamimi og ni Malot. Na ako wala ko nagadto dito kay gimura ko sa gi. Kuan pamunalan akong lawas ginang buntag. Laroy gi kong maayo ganina guys na manang nagkatuluga ko. Ay dito ko gikan la mama ganina ni pag alas 2 naguli ko dire. Naguli ko din hina. Pag laba lagi yung tako. Murag laro yung magid nga. O ganahe pag lihok-lihok. Nang ako nakapanlaba. So karon guys, kinakadalam si Didi og BH akong gilauya. Na, ginswak-swak na guys. Kaya makauli itong trabahante. Nala na sila mahigop dayon. Daw ako po nigibarnisan dani guys. Sinaw siya. Wala na ganyan ang dapaw kinabarnisan na. May barnis nga sobra sa kuan. Itong gimo na sa altar. Akong gitiwas dani. Pero dili siya barnis nga kuan. Pula kayo. Natural lang siya nga barnis. Ano pagdala ni may kitagok? Na kani. Mga kuan ni Malot. Dalahon niya pag uli. Dala siya pako. Dala siya bukado. So daghan po madala si Malot guys. Siya ra nanguha dani wala na ako naubanan kay kung alaing yun akong paminaw sa akong lawas long nagsakitaan po kog ngipon. So naray ang dala guys, Chinese malunggay. Apay daghan kay pako. Panalog bati na dana. So nag-adto man sila ilang ni Kukoy. Nakabits po siya bihon ay bamikon man siya kanang manok madala ano pa daghan ko siya dala guys bagood ni siya karon nilang kasi alam nabutan og alas kadlaw mag-overtime ang batos lang overtime siya kamansilis daghan po siya dito nila ni Gigi sa sayuti pipino talong daghan ko siya dala guys. Ito pang avocado, kuha pa niya. So, dala po na siya glitson. Dala na siya ni Papa gapon sa glitson Elmer. Manatag panilhig din guys. Nilhig na ko din pag sa kwan. Pagbako na ako, nanilhig din ko. Ato na ning galingan dani kay uga na ni dani. Ada pa na magpanilhig. Ato na tiyosan pag silhig ya guys. Panaman ako naging silhig. Dito ko rapod ni halingan sa kuan ubos-ubos. Hi guys, good morning. Namahaw na si Mimi guys. Oh. Hi guys. Si Relon na namahaw na. Pwede na. Kami ko kita. Akong giluto gabi eh. Lamig naman. Sige na magkaon na. Si Alan guys. Panagmata. Kay nag-overtime siya gabi eh. Nag-overtime niya. Nag-uli. Alas 3 na. Hindi siya mo duty ron. Ano ka na duty na? Launa pa yan duty guys. Doon ka sa baw? Lord.
Ako na. Tama ni ma. Okay, may. Dahil na. Kakuta ko na. Kasahagod na ako doon. Humi mo na. Nga. Sabi, talaga ako nila. May. Ako na nga. Ako nasulat ako. Ano ako bata, Nay? Pagani kay Udto na. Ako kayo ko, Nay. Pagani na. Nakapuno ko sa red. Puno sa. Wala ulam. Stop. Pagani na dani ba? Uhaw pa dami, Nay. Wala ko, Nay. Wala ko. Wala ko. Wala ko. Wala ko. Wala ko. Sila. Ano ba? Usog na ko. Dapat pwede ka magkikaon. Di na ka. Usog na ko. Nakita ko tayo na. Usog na ko. Sige, pagkali ka na. Dani ta. Uy, ay, kaya, uy, kagawang ka na ko, uy, at punarap ako. Kasi ba tayo? Nalaligo na ta. Ikaw kalipas ako. Nay? Nalaligo na. Hi guys, good morning. Ngayon guys, ato na ko sila mimira ko sa persada kay nagdiaan siya lang. Ay, idoy naghatod kasi alan alauna pa mo duty kay nag overtime to niya. Stress na to nakauli. Alas 2:30 lang overtime. Uli siya alas 3 na. Tulog pa kayo. Daplin lagi, daplin. Suki ulan gabi guys. Basa kasi alam uli. Ito na si Mimi guys. Sabi ka ikang. Punta pa si Prikang. Kuha na kay guys. Pwede kay gang city pa gani. Samot kinog dito sa ubos. Hi guys, good morning. So ngayon guys, mag-prepare ta sa sudan sa pamahaw. Naman nila uya niya kay ipet ni salan og bulinaw kay gusto siya patig kilaw. Kani sa kurang ulit itlog. Kani mo itong kilawon. Ang kiwa taglamas sir. Kuwan rin itong lamas guys. Sibuyas dahonon o sibuyas nga. Bombay. Limonsito, suka, sili, mura. Wala tayo tabon man. Hala, nakabuhi ang baboy, doy.
Gigaid yan ng PC doy. Ay, kuan doy. Gago, ginambabuya. Katong flyer gapon. Nga, ito sa kanong butanan sa lansang. Sila ka na nagkabuhi. Na, nangon kuan na dia sa mga bukog dia ba? Simulat ito ng ibabaw. Nagilak na ako, gigairan yan ako na. Wala, nang ibugno na. Wala, suwa. Dito sa ilang lulo daghan. Suwa? Ang lapit. Ah, ito daghan. Sudanan? Ha? Masudanan. Yung pula. Ito dito suwa. Ano ito? Ito. Suwa lagi? Oh. Ano dito daghan? Naisuwa sa inyo sila. Ha? Naisuwa sa inyo dah. Suwa? Oh. Panawa daw. Wala ko bantay. Dito ko dito. Kasi ka na. Harap niya, sudanan. Ito may pula ba? Dito sa Bagira, buwan. Oh. Ako ni suwa tila papa guys. Lamig gid ang kinilaw bas na suwa. Ako sili na yung daghan. Na may sili na ni. Ate ba na sani ah? Puli oh, nanay suka oh. Ato ni butang sa sari. Hoy, paglawas mo. Tarungan ang tantaw karon doy. Lugyes ka biya gawas para di matuloy. Ano ba? Daan na tangkang. Ngayon kabilya ba nga la? Kaya kumaraos. Ito tangkang. Ano ko suwa? Kanan guys, sili. Yes, sangka. Bos. Ito tahan guys. Bos. Bos.
Sakto bisa kahalang. Hey guys. Yasinan na ni bitinan? Lami lang. Wala mi kuan guys, tabon-tabon. Lami. Ha? Tilawan. Kumot kirang kinilaw guys, basta may suwa. Balag may tabon-tabon. Gisilihan na ni Doy? Takam sa siguro mong gutang sili na niya. Dito rin to sa gawas magkaon guys. Kaya naa ang papa ni Alan. Muli na si Malot karon. Nabisi po siya pamuto sa iyang dala. Doy, di man ipakaon, Doy. Sabi, Doy, di kahalang kayo. Ang iya lulo. Nakalang pa na niya malulo, Doy. Ako ramdam bilang dito yung sili. Grabe si Doy, Doy, makasiling mo rin sa... Marang ko na nagdaglami, guys. Malamas na yun. Tilaw. Grabe, reklam kasi limrod. Ito pa, lako-lakaw. Guys, ready na ang amon. Tama. Bay man na bilin dia. Kana ihalayay pa na dana guys. Pasagdiran nyo dana akong nilabhan kay ihalayar pa na karon. Ready na si Papa Dani nas Malot kay mauli na daw ni si Malot kay gimingon ni si Bana karon. Uli na siya karon guys, kay gimingon na siya siyang darling. Alan! Dali na! Among bata gamay. Eskwela! Mala, na eskwela. Mala, na eskwela. Ikaw si Mujo Malo. Siguro magkaon sila. Yay. Pagkuha na din sa imong plato. Hindi na lang magkabiro. Na ba? Sige. Yung! Jay. No, dakan karon na ni. Pero, Dari kan kan din apin si. na rin. Sumugudan nito. Ja! Ano si? Pagwa daon sa kon dong marang. Iba ang butang pa kabiro na nito. Yan ba na paborito ni Papa ang kinilaw? Tagay sa imulolo sa yahong Doy. Ay, ikaw sa gaw. Ano? Kanilong. Ano pong kuya? Kanilong. Kanilong na. Asa na? Ini udah buang. Dahil na dong. Lato dong. Ano yung plato? Tira. Kamu sana tayo na. Naraluto na ito. Niluwag ka rin yun. Ako sa kapandol kapon day. Niluwag ko. Napa, kau napa. Nara. Kay, Ito rin ako. kaon ka na. Natay kuan guys, humba. Napay laoya. Pagi palayo tani kay di rabas dani sila kaon. Mulai ko sumangir, ikaw nga naman ko. Doy-doy rada na kaon. Kalayo guys, kasi mahurot nila guys. Pila Paborito kilo ra na ilan? doy-doy. 120. 120. Dapat na. Ungkas.
Ginawa na pamahilo sa kanimanoy sa pag-cash in. Mapili din mo na yun. Pamahal. Sa mga kutsara yun, liyat man. Ano yun, miss you? Ano yun, dahil Baka mo kayo magbaboy na nagbumaak. Nato, gahi man. Pumukpat. Sagol sa kwanda. Halang lagi ni. Ubus lang. Doy puro gid yang recipe doy puro halang. Ilaro, basta may tono sa kadangad. Katong sa kagaro nili. Nga, magbaton, magbuyo na dyan ingkod, kayo maggamba. Pako ng ulo para tuyo. Ito balay, pako ng ulo na yan ah. Tuyo niya. Nanay, wag ipang... Nangasawa, galit ng isa di ayaw. Duha na sila, no? Nangasawa na ho. Duha na sila, no? No. Hindi ba kung sa ano Wali ba? wala si Kwatog doy. Nangasawa daw ka buok, dungan. Iya, di ba kung sa ano balas ng isang Bugubog di bisong na. Yan ang nakasaya ko sa nga kay na. Ingrid. Kwatog? Nay, gamay dito daw. Ang kwatog. Kaya bago? Isa nga. Ikaw daw magdagko na sila. Mga dungan na daw. Balaka mo na, buyot. diyan ito ang kulay na eh. Check yun. Oh, to. Hindi na maganda naging kin. May lang. Sige, naging kin. Gabi yan, nagkabay na kanina. Kampa. Ready na ang dala ni Malot, guys. Daghan ka siya dala. Na siya Chinese malunggay, oh. Siya lugbati. Nagdala po siya para itanom niya dito, guys. Yato siya ni LJ sa Medina, magmotor sila. Daghan siya BX. Uli na siya. Pauli na siya sa yung banana. Dala niya ng solar ni mga anam kay Payo. Amin ba ito ng solar? Lagi na. Abi na kung bitbiton po di mo nag-apel. Kahugaw sa kinana. Bum sa kinana. Rapoy na sa kuwan, gabi. Ah, yana na lang ako. Solar na lang na yana. Bukaw din ang Ayaw. Ano naman? Ikulob noon. Magsipon na. Oh, isulog nito isa. Ipatong ko rin, nahihalin bukos. Kaya kusa yun. Bayang dala guys, nakakayang dala. Ano, bito na nini mo? Bito na nini. Pulpak siya, pulpak. Pa, tuloy pa! Ito na daw sila. Tuloy! Nanti. Kiraman. Apit ka. Cellphone. Oh, hapit ito ni mo. Salamat. Hapit ito. Ang kakay mo, gitna? Oh,